Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu. Ang tatna sa DYKC, alas 7:01. Radio Ronda Balita, mga nagunang kasayuran dinhi sa ato, sa tibuok nasod ug sa gawas. Radio Ronda Balita. Higala mayong nga buntag adlaw karon nga Huwebes, Oktubre 10, 2013. Kini si Cesar Albor sa Radio Ronda Newswatch Morning Edition. Uluhan sa mga balitang nasyonal gikan sa nag-unang Manila Bulletin. Malacañang dili mo kontra sa People's Initiative batok sa pork barrel. Bureau of Internal Revenue BIR musiksik sa mga kabtangan ni Janet Lim na pulis sa tinipong bansa sa Amerika. Pundok ni Normie Suarez sa Moro National Liberation Front gipasakaan nagkasong rebellion o crime against humanity kagahapong adlaw. Tudling sa mga balitang nasyonal, gibaliwala o gireject ni Senadora Miriam Defensor Santiago ang giproponer ni kanhi Supreme Court Justice Renato Puno nga People's Initiative sa pag-aboli sa pork barrel system. Maayo ang maong lakang apan dili feasible kay nagkinahanglan og dugang mga signatories o posible nga sakyan sa vote buying aron na mutamihid sa People's Initiative. Sa sayo pa mipadayag siyang pagtuo si Puno nga ang 1989 nga Balaod Republic Act 6735 magamit aron pag-abulis sa tanang matang sa pork barrel o pagsubay sa mga abuso sa Kongreso ubos sa doktrina nga ang katawhan labaw sa tanan. Dili batukan sa Malacañang ang himuong nga People's Initiative nga moal kontra sa pork barrel. Apan suma pa ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda ang ayang magpaabot una sa desisyon sa Korte Suprema labot sa legalidad sa Priority Development Assistance Fund kung PIDAP o guban pang matang sa pundo. Matod pa nila Lacerda kung ang makabot nga hukom sa labang hukmanan pabor sa maunggahin o kung adunay People's Initiative dili mo babag ang Malacañang. Sa sayo pa gisugyot ni kanhi Chief Justice Renato Puno ang People's Initiative diya sa pagwagtang sa tanang klase o porma sa pork barrel. Gisiksik ang mga bahandi sa mastermind sa pork barrel scam Janet Lim na pulis nga tuwa imuntar sa tinipong bansa sa Amerika. Ang komisyoner sa BIR Kim Jacinto Hinares miingon nga magpatabang sila sa Internal Revenue Services aron makatudlo sa mga kabtangan ni na pulis sa US. Suma pa ni Hinares nga ang impormasyon sa Internal Revenue Services mao'y gamiton alang sa sunod nga pagpasaka og kasong tax evasion batok ni na pulis. Sa miaging buwan ang BIR misangat og kasong tax evasion batok sa magtiayong Janet ug Jaime na pulis nga mokabat og 61 milyones ka pesos. Gipasaka nagkaso kagahapon si MNLF founding chairman Normie Suarez og 57 ka mga ginsakupan. Ang Department of Justice DOJ misangat og kasong rebellion o crime against humanity may kalambigitan sa gubat sa Zamboanga City sa miaging buwan. Gawas kang miswari gilakip sa kaso ang mga MNLF commanders nga sila si Ustad Xavier Malik, Asamin Husin o Bar Aske. Ang uban nga gipasaka ang kaso mao ang MNLF followers nga karon gibilanggo sa nagkalain-laing prisuhan.
Sa nilang bigit nga kalambuan, ang korte sa Zamboanga miluwat og warrant of arrest batok ni Nur Miswari og sayang mga dumadapig. Giingon nga si Miswari nagtago-tago karon og wala sa Malaysia tua sa nasod sa Indonesia. Wala na mosakay ang Malacañang sa pamahayag ni Senador Panfilo Lacson nga wala kini nahibaw-an bahin sa Disbursement Acceleration Program kun DAP. Suma pa ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda, dayag nga niadto pang 2011 gipahibaw ni Presidente Noynoy Aquino ang naasoing pundo. Midugang sila Lacerda nga niadto pagisugdan og patipas ang savings aron makukuhaan ang government spending. Giingong wala epekto ang pamahayag ni Lacson, busa dili na nila kini sakyan. Mga nagunang balita sa nasod, Waylain Manila Bulletin. Media partner sa RPN, Buses Tinig Pinoy. Ang atak na alas 7:07, dugang mga balitang nasyonal. Tungod sa mga baha og landslide nga mugna sa walay puas nga uwan, 11 ka mga tao ang ihap na sa mga nangamatay sa Kabisayan ug Mindanao. Lakip na sa dakbayan sa Zamboanga nga wala pa makabangon gikan sa pag-atake sa mga sakop sa Moro National Liberation Front, Miswari Faction nga milanat og 3 ka semana. Ubay-ubayng mulupyo ang namiya silang Pinoy-anan tungod sa pagtumaw sa baha. Gawas ni adtong nawad-an og bahay gumikan sa stand-up tali sa militar og MNLF. Si Adriano Puego sa Office of Civil Defense mihulagway nga mao kini labing grabing baha nga nasinati sa syudad. Nasubo si Puego sa sagunsong problema nga nasinati karon sa katawhan sa Zamboanga City. 5 ang patay tungod sa leptospirosis, samtang 200 ka mga laing kaso ang gikataho. Kini human makusog ang baha tungod sa grabing pagbulok sa uwan sa southwest monsoon dito sa Olongapo City. Usang patay samtang 12 ang nangaangol. Tulo ni ini kritikal sa naitabong riot sud sa dormitory sa maximum security area sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa niadtong Martes sa gabi. Niini ang NBP misuspenso sa ilang pagdawat og bisita sa bilangguan og sa samang higayon ilang giinspeksyon ang dormitories aron pagpangita sa giingon nga armas, ilabi na ang improvised shotguns nga gigamit sa riot. Musunod ang mga balitang lokal, internasyonal o paugnat sa kusog, human lamang sa pahinomdom. The nationwide search is on for duets and trios in a cappella. Join and win $1 million in cash and prizes, plus an exclusive recording contract. If you're 15 years old and above with a talent in singing, dancing, and acting, visit or call your nearest RPN radio station nationwide. See posters for details. A Pilipinas Kayo Na production in cooperation with Poly East and Universal Records, Solar Entertainment Corporation, Center for Pop, SM Malls, Composite Technology, Zumanity Group, Mid International School in Alabama, Pure Gold Price Club Incorporated, and PCSO, and our media partners, Solar News Channel, PTV4, RJTV, Radio Veritas, Bravo Filipino Magazine, and the Manila Bulletin. Uluhan sa mga balita, dinhi sa ato Cebu City Council miaprobar sa mga kontrata sa 43 ka mga konsultan sa kagamhanang lokal. Mga operator sa minibus papiling nagpaluyo sa liderato ni Vicente de Juras sa Cebu South Bus Terminal taliwala sa mga lakang pagpalagpot ni Ine. 11 ka mga barangay sa lalawigan sa Sugbo gitinguhang ipaubos sa election watch list sa umaabot barangay elections. Sa gawas 56 ka political prisoner sa Myanmar gipabuhian sa kagamhanan. Sa sports, pre-season game sa NBA, tali sa Houston Rockets ug Indiana Pacers ipahigayo na karong gabi sa Mall of Asia Arena sa Kauluhan. Tudling sa mga balitang lokal,
giaprubahan na sa konsiho sa Dakbayan sa Sugbo ang 43 ka mga consultants din 23 niini sa buhatan ni Mayor Michael Rama o ang nahibiling 20 iya sa mga konsihal. Ang mga konsultan sa mayor magdawat og 18,000 pesos matag bulan og 9,000 ka pesos ra ang mga konsultan sa konsihal. Ang kontrata niini nagsugod sa Hulyo og matapos sa Disyembre nining tuiga. Hinoon gitan-aw na sa konsiho ang posibilidad paghatag og usbaw sa service fee sa mga consultants. Usa ka resolusyon ang giduso ngadto sa Committee on Budget and Finance sa konsiho og sa buhatan ni City Administrator Jose Mari Publite labot sa maong katuyuan. Ang atak na karon alas 7:11 na 17 ka barangay sa lungsod sa Konsolasyon ang nakahatag na sa ilang donasyon alang sa eleksyon. Si Rumi Limpangog sa report. Naputol ang linya ni Rumi. Padayon ta sa balita, gisugda na sa Department of Public Works and Highways ang pagingusog sa kampanya batok sa overnight parking sa mga national highway. Si Director Adur Canlas sa DPWH miluwat og mando nga dakpon og impound katong mga sakyanan nga gipatakaan lag pagpahiluna daplin sa mga highway. Kini ang nagtukmod sa joint operation sa taga DPWH, Sitom ug kapulisan nga misangpot sa pagkasikop sa ubay-ubayng driver. Tulo ka sakyanan diin duha sa Labangon ug Katipunan ug usa sa Birama Avenue ang na-impound kay dihang miabot ang team wala din na ang tag-iya ug gibiyaan lang ang sakyanan. Ang ubang driver giisyuhan og TOP, Contemporary Operators Permit. Si Operations Officer Joy Tumulak sa Sito miingon nga wala sila masayod kanus ilusad ang sunod nilang kalihukan. Ni asalinya si Rumi Limpangog. Ang atak na karon alas 7:13 na dunay langyaw gisikop kay nanghinol. Detalye ihatod kanato ni June Udtuhan. Gisikop sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon ang usa ka American national human kini reklamo nga nang hikap-hikap sa mga pribadong parte sa lawas sa kaluhang babae siyang kapuyo. Mga alas 10:30 ang kakna kagabi dito sa may barangay Lamak, lungsod sa Konsolasyon. Ang nadakpan mao si Steven George Jacob, 54 anyos, divorce sa iyang unang asawa, kasamtangang nagpuyo sa usa ka apartment dito sa barangay Lamak sa Naasing lungsod. Matod pa ni PO3 Arthur Ariate, dos officer sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon, nga nagtiyabaw kining biktima nga 21 anyos nga dalaga nga misumbong silang buhatan kalabot sa pagbinastos sa kapuyo silang kaluha nga babae nga usa ka American national. Matod pa samtang nag-inom kining suspetsado sa lumlong makahubog, sa dihang nahubog na kini mihagad kini ngadto sa biktima nga mag-love making. Apan giwalibaran kini ug may hinungdan nga gamitan kini og pwersa sa lasing suspetsado ug gipanghinol og ang iyang mga pribadong parte sa lawas. Sa dihang nakakita siya og higayon, iya kini gitukmod ang mga suspetsado o mikaratil siya og dagan og diretso og pagsumbong ngadto sa buhatan sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon o misaysay kalabot siyang ginangatan. Ang lasing suspetsado anaala karon sa Konsolasyon Detention Cell kasamtangang karong adlaw pagsakahan kini og kaso sa biktima. Nalukadri sa gawas alang sa DYKC Balita kini si Juno Tuhan. 11 ka barangay sa Sugbo ang gila sa kapulisan og armadong kusog nga angayang ipaubos sa hugot nga pagbantay sa adlaw sa piniliay sa Oktubre 28 o bisan sa panahon sa kampanya. Atol sa Joint Provincial Security Control Center Conference sa headquarter sa CPPO, nakita nga ang maong mga barangay adunay mainitong panag-atbang sa politika sa nangaging eleksyon. Kini naglakip sa Barangay Pitalo, Panadtaran, Bugo o Gatunggo sa San Fernando.
poblasyon og sima sa Dumanog, sugod og Kandabong sa Tuburan, kayang sa Bugo og Kantubaon og ingon man Kanduangon sa Tabuilan. Matod pa ni Provincial Election Supervisor Layonel Marco Castellano, gawas sa 11 ka barangay, nagpadayon sila paghasa sa ubang kabarangayan kay wa pa man lagi nakasangat og certificate of candidacy sa mga kandidato. Sa Pikas Bahin, tulo ka private armed group ang giila sa kapulisan nga posibleng gamiton sa piniliay. Kini mao ang grupo ni Ansiro sumabong sa Bugo, Sigi Group sa Balamban ug Umboy sa Nupaw sa Ronda. Alas 7:16, gikan sa lungsod sa Konsolasyon, report ni Rumi Limpangog. 19 na kabarangay sa lungsod sa Konsolasyon ang nakahatag na sa ilang cash donation ngadto sa butan sa Comelec. Kini sa gidaganon nga 21 ka barangay sa lungsod sa Konsolasyon, duha na lang ang wa pa makatag sa ilang tag 10,000 pesos. Si Ibrahim ang Comelec Assistance Officer sa nisbutang lungsod miingon nga ila pang gipaabot ang duha ka mga barangay nga wa pa makatag mao ang Tayod ug ang barangay Lanipga. Ipasabot niya nga sa ila karon pag sugay sa tanan nga mga dapit sa kabarangayan sa lungsod sa Konsolasyon, dunay 5 ka mga barangay nga ilang higpit ka pagabantayan, gumikan kay ilang nakita nga init kayo ang umabot ka piniliay sa maong mga dapit. Itataw niya nga andam ni noon ang kapulisan o gingom usab ang 582 ka mga tutudlo na ilang ipahiruna sa nakadaiyang polling precinct sa umabot nga piniliay. Gikan sa lungsod sa Konsolasyon, alang sa Radyo Runda, Newswatch, Rumi Limpangog. Ang atak na alas 7:17 na. Pabiling gisuportahan sa mga operator sa bus ug minibus ang Pangulo sa Cebu South Bus Terminal Vicente de Juras Jr. Sa nasayran, gipetisyonan sa mga stallholder sa terminal, lakip sa mga driver o konduktor si de Juras, si Julito Flores, Pangulo sa grupo sa minibus operator sa lalawigan sa Sugbo, miingon nga wa sila'y nakitang problema sa administrador sa paradahan. Hinoon nagtuo si Flores nga dunay problema si de Juras sa mga negosyante sa terminal. Nasayran nga ang mga petitioner miduso silang reklamo sa buhatan ni Governor Hilario Davide og namasangil nga si de Juras nakahimog dili maayo siyang trabaho, conduct unbecoming of the public official o grave abuse of discretion ang gihanig sa petisyon patok kang de Juras. Hinoon matod pa ni Flores, kung sila makakita dili maayo kang de Juras, dili pud sila magpanuko sa pagpahulip sa administrador. Ang pagsikop sa anak sa kapitan sa usa sa mga barangay sa siyudad sa Sugbo, way labot pamulitika. Ihatod ang maong report ni Birhil Tangkawan. Giklaro sa hipi sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office na Superintendent Romeo Santander na di tinuod ang pasangil sa barangay kapitan sa suba ning dakbayan sa Sugbo nga gi-timing nga nagkaduol ang eleksyon ang pagdakop sa iyang anak pumantin nilang bigit sa illegal nga sugal sa maong dapit. Mato di Santander, dugay na ang ilang kampanya batok sa illegal nga sugal. Ug gani ubay-ubay na pod ang ilang nasikop. Samtang dugay na usab ganitan ang iyang mga sa iyang mga sakop ang kalihukan sa iyang anak na si Nino Resurrection kabahin sa pagpasiugda sa illegal nga sugal diha sa barangay Suba. Na timing lang nga haduol na ang eleksyon, una pa nila nakakanaog ang operasyon sanglit mauman usab ang hustong panahon nga may ikapakita silang ebidensya nga nagpamatuod nga siya ang nangulo sa maong illegal gambling. Dugang ni Santander nga ang ilang labaw adunay kamanduan nga kinahanglang adunay gayong masikop matag simana agay pagpahingusog sa illegal nga kampanya batok sa illegal nga sugal. Kini human wa makontinto ang hipe sa PRO7 nga si Danilo Constantino sa ilang performance ug mahinungdan nga ilang tumanon ang maong kamanduan aron dili sila marelibuhan sa ilang katungdanan. Alang si Dewey Casey balita, kini si Beryl Tangkawan. Dugang mga balita human lamang niini.
Attention mga mag-uuma diha sa San Remigio, Cebu. Aniya na ang mas bag-o ug modernong teknolohiya nga kahimanan alang sa paggaling sa inyong mga ani nga mais. Barte Cornmeal. Mas barato, mas dali ug way langay nga serbisyo. Barte Cornmeal. Ana may mutang sa Kalkagan, San Remigio, Cebu. Gipanagiya nila ni Clemmy ug Elena Barte. Barte Cornmeal. Aquacom Purified Drinking Water and Refilling. Gihimo sa makuti nga proseso pinaagi sa bag-ong teknolohiya nga kahimanan. Aquacom Purified Drinking Water and Refilling. Limpyo ug barato. Anaa sa 862 Giovanno Street, Cambarong, Mandawi City. Magkontak sa telepono 420-0875, 0922-571-8175. Aquacom Purified Drinking Water and Refilling. Gipanagiya nila ni Mr. Alberto and Baby Rosales. Dinhi gyapon sa ato kusganong gipanalipdan ni Kapitan Roger Resurrection sa Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Ang iyang kaugalingon gikan sa pasangil nga nailang bigit sa illegal gambling sa ilang barangay human madakpi ang iyang anak nga si Nino Resurrection karong bag-o. Sa nasayran nadakpan si Nino ni atong Lunes sa gabi dito mismo sa balay ni Kapitan Resurrection. Giangkon sa kapitan nga nasayod siya sa kalihukan siyang anak apan wala siya mo konsenter ni ini. Gani pirmi niya kining badlungon og awhagon nga ihunong na ang maong negosyo kay supak sa balaod apan wala manumbaling. Miasoy ang kapitan nga gipaybaw siya nga gidakop ang iyang anak samtang nagpreside siya sesyon sa konseho. Sa iyang bahin si Chief Inspector Romeo Santander sa Intelligence Branch sa CCPO ni paybaw nga ilahan ng gisangat ang kasong illegal gambling sa miaging Martes bato kang ninyo. Si Kapitan Resurrection nga gitakdang mudagan pagkakonsihal sa umabot eleksyon mi pasangil sa politika nga maoy nakaingon paglambigit siya ngan sa kaso butang nga gipanghimakak sa kapulisan. Gilusad kagahapon sa Dakbayan sa Sugbo ang National Action Against the Pork Barrel System. Ang mga milangkob sa Cebu Coalition Against the Pork Barrel System mao'y nangulo sa lukop nasod nga kampanya. Gihimo ang kalihukan diya sa Patria de Cebu Social Hall dool sa Cebu Cathedral. Suma pa sa tagdumala ni ini gipaabot na sa mga combinors pagpalanog sa mga opisyal ang pahibaw kalabot silang baruganan human sa maong panagtagbo. Sa nasayran na kontrobersiya ang isyo sa pork barrel sa mga magbabalaod human nabutyag ang kahiwian sa paggamit niini pinaagi sa whistleblower nga si Binhor Loy. Nakadawat og tag 10,000 pesos ang mga pamilyang apektado sa baha dito sa Dakbayan sa Bayawan, Negros Oriental gikan sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Suma pa ni Virgil Balaba sa Office of Civil Defense 7 ang buhaton sa pamilya mao ang pagpakita og death certificate nga nagmatuod nga sila'y kabanay sa namatay sa katalagman. Gawas sa tag 10,000 pesos sa mga namatyan og sakop, posibleng makadawat usab og tag 5,000 pesos kadtong mga banay nga dunay naangol nga naa sa lain-laing tambalanan. Gipaybaw nga gawas sa NDRRMC ang mga lokal nga kagamhanan motunol usab og hinabang ngadto sa mga biktima. Ang Office of Civil Defense 7 mikuha na sa kumplitong mga ngan sa mga nakalas og naangol sa baha dito sa Bayawan og ubang dapit sa Negros Oriental. Sa pagkakaron, duha pa ang pabiling wala igkita samtang ubay-ubay pa ang nagpabilin sa mga evacuation centers. 150 ka bakwit na lang ang nagpabilin sa gym sa Dakbayan sa Bayawan, Negros Oriental, kayang uban inanay ng namalik sa ilang Pinoyanan. Apan sigun sa wahing record sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, niabot na og wow ang ihap sa mga namatay samtang duha ang wa paigkita.
Ang Office of Civil Defense miawhag sa kagamanang lokal nga paligunon ang Risk Reduction Team o Preventure sa isig nila ka jurisdiksyon. Nasayran nga nagpadayon pod ang clearing operations sa kadalanan sa Santa Catalina o Bayawan. Gimonitor sa mga otoridad ang taytayan sa Barangay Nangka paingon sa Bacolod tungod sa nakitang pagpanglike. Sa gawas sa nasod, gibuhian na sa Myanmar ang 56 ka politikanong mga binilanggo. Sigun sa taho sa state media, ang maong mga piniriso nakadawat sa presidential amnesty. Suma pa sa tinubdan ang naasing mga binilanggo nagagikan sa lain-laing prisuhan. Sa nasayran ni adtong Hulyo, gipahibaw ni Presidente Tin Chin nga sa dili pa matapos ang tuig makagawas na ang mga political prisoners. Nahibawan nga sukad na hibalik ang civilian government sa Myanmar human sa 20 ka tuig nga pagdumala sa military junta. Gipamuhian na ang mga politikanong binilanggo nga usa sa gipadisog sa Amerika aron mahibalik ang ilang maayong relasyon sa Myanmar. O karon sa paugnat sa kusog, gipasalig sa mga NBA superstars nga dili mapapas sa panumduman sa mga Pinoy ang preseason game tali sa Houston Rockets o Indiana Pacers karong gabi dito sa Mall of Asia Arena sa Kauluhan. Gawas sa duha ka team aniya usab sa nasod ang pipila ka NBA legend aron paglingaw sa mga Pilipino nga mahiligon sa basketball. Lakip na niini si 5-time champion nga si Ron Harper, Robert Horry o Clyde Drexler. Suma pa ni James Harden sa Rockets, naghinam-hinam na silang mupakita silang katako sa pag-shot sa bola, pag-dribble, pagpansak, pagtira og 3 points og uban pa. Sayang bahin si Carlos Singson, Asia Country Manager sa NBA miingon nga igo-igo ra ang presyo sa ticket nga kapin sa 30,000 pesos kay matud pa triple man usab ang kalingawan ug kalipay unya sa mga tumatanda. Mao kadto ang naglangkob sa kinatibuk ang Radio Ronda Newswatch Morning Edition. Gihatod kanato isip katilingbanong pagalagad sa DYKC Cebu. Sa ngalan sa News and Public Affairs Bureau, pinanguluhan ni John Tam Ibanez. Technical Partner Engineer Harry Cisneros. Chief Engineer Noel Wing Almerida. Station Manager Ma'am Fides Pides Palikte. Kini ang inyong tigbalita, Cesar Solatorio Albor. Magpasalamat, maayong buntag. Inyong nabati ang Radio Ronda Balita. Hangtod sa sunod higayon, salamat sa inyong pagpaminaw. Nawagtangan ka na ba og paglaom tungod sa balatian nga wala na'y kayuhan? Nahubsan ka na ba sa kadasig tungod sa problema sa panglawas? Sundi ang tulamon! Bandilyo! Ubani Kabandilyong Geoffrey Hamza Brunura Bandilyo! Dili sa RPN DYKC Cebu 675 sa dial sa atong mga radyo. Bandilyo! Basta't may paniniwala, may himala at tangi! Ang Bandilyo inyo na